Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaakan ninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, iusaha kami sa huna-huna ug sa kasing-kasing. Dinhi sa among gugma lang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tuod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtoa kining tinugyanan nga atoa sa Seban, sa Sebna, nga maoy nagdumala sa palasyo, sa hari, ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan, o gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlaw, paanhion ko ang akong sulugoon, nga si Eliakim, anak ni Hilkias, og suluban ko siya sa imong biste, og baksan ko siya sa imong bakos, og itugyan ko kaniya ang imong gahom, og mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem o sa Huda. Og isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli ni ini og walay makasira. Musira siya ni ini og walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, og mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ko dito sa imong balaan nga templo.
Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy o imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong giligon, sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon, og nakaila siya sa mapahitason, gikan sa halayon. Ang imong kaayo, Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Roma. Mga igsoon, pagkabahandianon gayud sa Dios, ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa, aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya, ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ay
panutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya miadto sa Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug digto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nagingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nagingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nagingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayud kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab digto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab digto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, mayong buntag kanatong tanan. Ang ato ang ngalan, naghatag ka natog identity. Kung kinsa ka, kinsa ko. Ang ato ang identity connected sa ato ang misyon, sa ato ang tumong, sa ato ang purpose ni ining kinabuhia. Our identity and mission are interconnected. They go together. Importante, kailata, kinsata. Aron kahibawta, unsay atong tumong ug misyon ni ining kinabuhia. Kahinumdum ko sa istorya sa ako ang tiya. Nagtrabaho siya sa usa ka opisina. Niadtong panahon nga wala pa'y cellphone, landline pa. Dahil nitawag. Ang nitawag, pagtubag niya, naingon dayon, hello, kinsa ni? Supposedly, kung ikay mo tawag, ikaw unang mupaila kung kinsa ka nga nitawag. Kay kahibaw man ka kung kinsa ang imong gitawagan. Pero ang nitawag, mo iniingon, kinsa ka?
gitubag sa ako ang tiya, ako ko, ikaw ka? Simple nga protocol or basic etiquette. Kung mutawag ka, ikaw ang unang mupaila sa imong kaugalingon. Karong panahon na ang cellphone, naidaghan mo gawas nga mga numero sa ato ang cellphone kay mutawag. Para nako o para sa daghan, dili maayo nga mutubag tag ditso sa mga unknown, unregistered callers. Kaya nga naman, wata kahibaw sa iyang identity, wata kahibaw sa iyang purpose. Kung moingon siya, ma'am, sir, delivery rider ni, kahibaw na ka, mag-deliver na sa imuhang order sa Shopee o sa TikTok. Pero kung mo ritsog tawag, kuyaw, ako ang mama, idawat siya og tawag gikan sa unknown number. Ginan siya, ma'am, emergency. Imuhang anak na disgrasya. Naa sa ospital. Kinalan og down payment 150,000. Kailangan magpada ka karon dayon kay di masugdan ang operasyon kun dili ka mo pada og kwarta. Wagtang akong mama sa iyang huna-huna. Wa siya kahibaw nganong nagbisaya ang nagtawag nga ako ang maguwang Thomas Amerika. So, naratol siya. Gusto siyang mupada og kwarta. Mayo gani kay duna siya'y nasultihan. Kung pa siya nasultihan, nga nakaingon niya nga ilad na. Tawagi sa imuhang anak kung tinuod ba, mailad gid siya. Muna'y kuyaw. Kanang na mo tawag nato og ditso niya unknown number. Unya, mingon ding ditso nga, sis, ako bitaw tong nangutang nimo. Kanang, sorry kayo, ako ka tuman sa akong saad. Kanang, pidig mo utang og usab. Kay baw na ka, kung sa iyahang tuyo. Our identity is connected with our purpose. Kung maingon ka, ako, kolektor sa katedral. Ang ato ang purpose, ang inyo ang purpose, tigdala sa halad sa katawhan ngari sa altar. Kung maingon ka, ang akong identity, choir sa katedral. Ang imo ang purpose, ang imo ang mission, pag-lead, pagpangulo sa katawhan diha sa pag-awit panahon sa misa. Kung maingon ka nga, ako, Knights of Columbus. Ang imo ang purpose, pagtabang kung unsa ang panginahanglan dinhi sa simbahan nga imong gialagaran. Kung nakas katedral, makita ka din sa katedral. Kung nag-serve ka sa katedral, makita ka dinhi ang imong presensya. Naa dinhi ang imong identity, naa dinhi ang imong purpose. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, nangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ako. Lain-lain ang tubag sa mga tao. Siya, si Juan Magbubunyag, siya si Elias, siya si Jeremias, siya usa sa mga propeta. Apan ang labing suod niya, nga kauban niya, sulod sa tulo ka tuig, iyang gipangutana, apan kamo, para ninyo, kinsa man ko. What is my identity? Kaila ba mo nako? Si Pedro, si Simon, mao ang nitubag. Magtutudlo, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos. Unsa man ang Mesiyas? Mauna ang identity ni Jesus. Unsay kahulugan ni anang maong pulong? Sa Grego, ang Mesiyas, buti pasabot, Kristo. Christ. So, kung may ginatag, Jesus Christ, di na niya apelido. Ingon na ba yung uban? Unsa may apelido ni Jesus? Ingon, Christ. Di na niya apelido. Identity, title na niya. Meaning, Jesus is the Messiah. Jesus the Christ.
Jesus the anointed one. Unsa man ang anointed? Gidihugan. Unsa man ang dinihugan? Christ, Messiah. Unsa man ang kahulugan ni ana? Sa Israel, dunay tulo nga dihugan ug lana sa ulo. Ang propeta dihugan og lana aron magsangiyaw sa pulong sa Dios. Ikaduha, ang pari dihugan og lana ang ulo aron siya mangulo sa pagampo, mangulo sa paghalad og sakripisyo ngadto sa Ginoo sa ngalan sa mga tao. Ang hari ikatulo dihugan ang ulo aron siya modumala og moalagad sa katawhan. Si Jesus isip Mesiyas, isip Kristo, isip the anointed one, isip ang gidihugan, ang dinihugan, 3 in 1. Propeta, pari, hari. Siya ang gidihugan aron magdala ug magsangyaw sa pulong sa Ginoo kanatong tanan magdalas kamatuoran. Siya ang gidihugan aron muhalad og sakripisyos kaugalingon aron mabayran ang atong kasalanan. Siya ang hari, apan dili hari nga modumala, mudaog-daog nato, kundili ang iyahang trono diha sa krus. Aron pagluwas kanato. Mga igsuon, mao ni ang iyahang identity. Mao ni ang iyahang mission. Mao ni iyahang purpose. Connected ug dili mahimong bulagon. Si Pedro nga miingon, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Si Simon di ay, giingnan niya, Simon, anak ni Jonas. Ikaw si Pedro. Gihatagan niyag identity. Ikaw bato, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Si Simon, gihatagan niyag pangalan, bagong pangalan, Pedro, buot ipasabot, bato. Nga buot ipasabot, connected sa iyang purpose, connected sa iyang mission, siya ang mudumala sa katawhan, sa simbahan nga tukuron ni Kristo. Kita, isip mga binunyagan, isip mga sakop sa simbahan, isip ang katawhan nga mao ang simbahan, our identity, kita ang mga anak sa Dios. Kay kita mga anak sa Dios, nakaambita sa tulo sa pagkapari, sa pagkahari, o sa pagkapropeta ni Jesus. Isip propeta, our mission, our purpose, mao ang pagsaysay, ang pagsulti, o ang pagsangiyaw sa kamatuoran. Dili fake news, dili misinformation, dili pagpangilad, dili pagpanglibak, dili pagpangdaot. Isip pare, ang ato ang misyon nga atong nadawat gikan kang Kristo, mao ang pagbalaan sa kaugalingon, ang pagampo alang sa uban. Isip hari, nga atong naambit usab gikan ni Kristo, ang atong katungdanan, pag-alagad sa katawhan. Tungod kay kini mao ang atong identity, kinahanglan ato kining puy-an. Atong hinumduman ang naghatag natog identity, dili ang atong isig kataw. Dili ang atong kontra, kundi ang Ginoo. Si Simon, kinsay nag-ingon nga siya Pedro, og ibabaw nining bato tukuron ko akong simbahan, ang Ginoo. Mao na ang Ginoo mo'y maghatag kanato, magpaila nato kung kinsa ta, ug siya ang magiya nato kung unsa ang atong misyon, unsa atong purpose. Importante kaayo ni nga moilata nga gikan des Ginoo ang atong identity, ang ato ang mission tungod kay kuyaw kaayo labi na sa mga kabataan, labi na sa mga linghod paghuna-huna, ung ingnon sila nga bugo ka, badlungon ka, wa kay pulos.
Dali kay silang ma-discourage. Mingon dayon, gibuli ko. O niya, kung gibuli, lisod na kayo. Ang iyang una-una, ang pagpanimaos, ang pagpatay, ang pagpamusil, lisod. Muna atong hinumduman, ang ato ang identity, ang naghatag ni ini, ang Ginoo. Dili ubang tao. Kung nganlan ka og dili maayong ngalan sa ubang tao, ayaw dawata, ayaw pagtuo. Hinumdumi ang imong identity, ang imong pagkaikaw, ang akong pagkaako, gikan sa Ginoo. Pero kung tagaan kag identity, tagaan kag pangalan sa Ginoo, puy-i ang imong ngalan. Nganuman, sa atong unang pagbasa, gikan ni Propeta Isaías, si Sebna, siya ang nagdumala sa palasyo sa hari sa panahon ni Propeta Isaías. Apan tungod kay siya kay mayordomo, dakong tao, iyang gigamit ang iyang gahom para sa iyang kaugalingon. Iyang gigamit ang iyang taas nga katungdanan pagpataas sa iyang kaugalingon. Nagtukod siya og lubnganan ibabaw sa pangpang aron pagpaila nga siya gamhanan. Mao na nga sa atong unang pagbasa, atong nadungog, mingon ang Ginoo, pinaagi kang Propeta Isaías ngadto kaniya, palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Ikuha siya sa iyang katungdanan kay nganuman ang iyahang identity nga gihatag sa Ginoo niya, wa man niya gamita aron sa pagtabang, aron sa pag-alagad, hinuon sa pagpataas sa iyang kaugalingon. Mao na nga kanang mapahimuslanon sa gahom nga ang ilang kaugalingon ang gipadato, ang gipataas, inay pagtabang sa katawhan, paabot ta. One day, kuhaon sa Ginoo ang gahom nga ilang gihuptan ug ihatag ngadto sa taong kasaligan. Mao na ang gahom ni Sebna gihatag ngadto kang Eliakim. Gihatag kaniya ang bisti, ang bakos, ug ang Yahweh sa balay ni David. Muna mga igsuon, naatay identity, naatay pangalan, mga anak tas Ginoo. Tungod kay mga anak tas Ginoo, puy-an nato ang atong purpose, ang atong mission. Pagtabang ug pag-alagad sa katawhan. Ug dili lang katawhan, apil ang atong kalikupan. Apil ang atong Mother Earth, ang atong environment. Mauni ang panawagan sa ato ang arsobispo. Ibalik-balik nato pagpahibaluhuman sa misa. Nga dili lang katawhan ang atong alagaran, ang atong atimanon, apil ang atong kalikupan, ang atong environment. Unsa may atong mabuhat? Kung naamoy basura, basic kayo. I-segregate. Malata, dili malata. Aron dili lisod paghipos sa atong mga tinugyanan ni ini. Kung mahimo, mag-recycle ta. Mao na nga to ang mga nag-alagad sa simbahan atong gitudluan og basic waste management. Kanang mga lamaw, himuon nga abono. Kanang mga basura, mga plastic, himuon nga eco bricks. Mao na nga kita gibalik-balik pagpanawagan na atay basura, kung atay hugaw, dili nato biyaan diha sa atong lingkuranan, atong hipuson, atong ibutang sa insaktong butanganan. Sa atong mga panimalay, sa atong kapiliya, sa atong mga trabahuan, likayan nato ang paggamit og one-time use bottles. Likayan na to ang paggamit og mga tarpaulins nga makadugang sa basura sa ato ang katilingban, makadugang sa kaguba sa atong kalikupan. Mga igsuon, we have an identity, we have a name, and we have a purpose. Hinaot unta nga karong Domingguha, mahinumdum ta nga ang Ginoo naghatag kanatog identity, naghatag kanato pahinumdum nato kung kinsa ta, mga anak ta sa Dios
ug angay nga ato kining mapuy-an. Pinaagi sa pagtabang sa atong isig katawo ug pinaagi sa pagpakabana sa kahimtang sa atong kalikupan. Hinaot pa unta. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka buniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sama kang Pedro, makaila unta kita kang Hesus ug mosalig nga ang Dios mamati sa mga pag-ampo nga atong ihalad uban ang pagtuo. Mutuwaw kita, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, motubo ug mulambo matag adlaw diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungdanan sa mapaubsanon ug matuhuong pag-alagad sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Jesus makaangkon ug hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga pagpanudlo sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on magmanggihatagon sa ilang kaugalingon ug musanong sa tawag sa pagkapari ug pagkareliyoso. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-anto sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay o walay tagtungod nga muhipos kanila, makadangat sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. O Diyos sa walay kinutubang gugmag kaalam,
Naghangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pag-ampo. Padayon na ang pag-amping kanamo sa ingon magmatinud-anon kami kang Kristo ug sa kaadlaw ni ana magsadya sa pagkabanhaw tipon sa mga matarong. Kini mong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang amo o ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginuwang sakripisyo kikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo may naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw kahiusa nga ni sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahen Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo karon ayog sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga anghel mga santos sa langit
Nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay, hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ning mga kasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban nilayo among Santo Papa,
ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa bagamong maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi na sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kaniyong makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tadang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tidabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami karunay sa sala ug malayo sa tadang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibinin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, kao nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karito pakita ang timaan sa itong paginigsun ay panagdait na.
Bergson, kini mo ang korderos sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagaka nga mong mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahaladang misa na danggog magkalinaw ni Kristo.